Musugod na ang Mandawi City Traffic Office pagpanakop sa mga motorista nga mo disregard o di manubaling sa mga bike lane sa syudad. Kinihuman na bantayan nga may mga sakyanan nga may parking daplin sa nagbabag sa agianan. Ano ang report ni Nico Serino? Sa meeting kaganihang buntag sa board sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kon team nahisgutan ang kabahin sa pagbukas og mga bike lanes sa dakbayan. Gituki ang kinatibuk ang plano sa mga lugar nga butangan niini. Ingon man ang kamanduan sa DILG sa mga LGUs nga mubutang nagyud og bike lanes tungod sa nagkadaghang nagamit og bisikleta karong panahona. Lakip sa mitambong ang pipila ka mga bicycle riders nga mihangop sa lakang nga gihimo sa dakbayan. Sa miaging gabi, gisugda na sa mga sakop sa team ang pagpamintal sa mga bahin sa kalsada sa barangay Gizo ug Mantuyong. Apan mabantayan nga daghan ang nabag-uhan niini ug may mga sakyanan gani bisan motorsiklo nga nakababag o obstruction sa bike lane. Sagad nakapark ra sa daplin kay dunay giasikaso sa mga establishmento. Ang pagpangdakop ngadto sa mga motorized vehicles nga mo encroach sa bike lane sama sa motor, auto nga mosud sa bike lane o mo parking sa bike lane naka-block sa bike lane mao na siya ang dakopon karon, pero ang sa bikers dili pa ta mo implement o ginana kay nag-istudyuhan pa. Citation ang i-issue sa taga-team ug may multa ang mga madakpan. Atong gi-encourage nga ang mga bikers mo ipagamiton ani kay dako makayo ang daan para sa ubang motorista. Now, I have talked with our operations team and we will apprehend violators. Ang violation is disregard of traffic lanes. Giklaro hinuon sa team padayon pang gitun-an ang mga dugang lakang nga himuon nila sama sa posibleng pagbalhin sa bike lanes sa pikas habig sa daan ilabi na kun one way ang kalsada. Apan giawhag sab nila ang mga bicycle riders mutuman gyud sa mga lagda sa trapiko, murespeto sa traffic light ug magsulob og helmet. For the safety of our bikers, kay sila man gid pinaka-vulnerable. After the pedestrians, sila ang sulod nga pinaka-vulnerable, and unlike pedestrians nga naay sidewalk or magpadaplin, kaning bikers, they will be sharing the road. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.